mga katiktik, ni ako'y tambagan nga mga batanon kay magpatambag daw sila. Ako na si Jasky. Ako na si Adrian. Ako na si Prince. Kinsay magpatambag og una, sulti kay aron tambagan. Ako lang. Kinsa man, isulti ba kay Ako tambagan? lang, about sa akong pagkabatanon lang, kaprasa ng kanang sa kabugoy bitaw lang na lang. About sa ginikanan lang. Uy, ayaw pag, ang akong tambag sa imo ha, ayaw pag bugoy, ayaw pag binugoy, kanang magbutan ba, o kung sa sulti sa ginikanan, tutuman ka ba, ayaw pag bugoy-bugoy kay maot, o bugoy. Wala. Tutuman ka o kung sa sulti sa imong ginikanan. Kuan la. About sa live life ya, kanang dili sa may menu ron, or may menu na. Kuan naman, pila din mo tol? 19. Ikaw? 18. Ako lang, 19. Mag-menu na ba may o dili pa? Uy, kabata pa ana ay. Ay, bata ko. Kunya, nakatapos na mo pag-eskwela, wa pa. Wala ko muna. Na ayaw pang-eskwela, isa mo kay lami man yun na magminyo ka na atay trabaho. Tama. Kay di maglisod kay karon panahon na lisod yun kaayo. Ayaw sa di man mawala ning babae. Mao gid. Permanente man naa. Hindi mo, walang babae la. Dili oy. Magkadaggan pa na apay Mga gwapa ganyan. karon na apay sunod dagang pag gwapa mo abot. Tama gid na sunahon Oo, yung taon eh. kalingon na. Ikaw ba? Try. Ayaw ka pressure. Ay, ikaw. Wala, Way wala. bay Sige lang, sige musulot lang. nimo ug sa ba. Badlong mo na. Badlong mo na. Kanus ang kumakauyaban nila oy. Naroon kung ka na lang tinuod ay. After 3 years lang, hindi ko kauyab balik lang. Tsaka nila. Jawa pa ka makauyab balik na kauyab na dai ka sa una. Oo. Pero karon na wala gyud 3 years na sila after 3 makaulab years yan. lang. Di magkongkuan isa ka, pero nimo ikaw og na kay naangayan ba? Mag imudalhon, mainit mo. Kongkuan ba isa? Dili. Dili mag-date ini hagdo nimo maghatag-hatag makakitay mainit mo na anak ba? Kay aron og nagustuhan nimo. Ug magsige lang siya dawa sa imong hinatag, magsige lang ko ano ni nagsulti nimo dili. Ayaw kay kabili pangwatahan ra ka anak. Tama na lang. Ayaw na siya Ipuportalo kay na gano'n pangwatahan lang. ra ka oo. Mga nila pero I'm not ugly. Mas wapo yun ang piliyon sa tama nga babae lang. Ang akong tambag sa inyo og magminyo mo ilad og mga 25. Wala. Banjing ko jud nila. Magkatapos na maginta mga eskwela. Bahala og dili gwapa basta kay buutan Mga kanang nila. mag-unsa man ang Respect. kagwapa og dili nimo dili man hugas dili magkuan dili mo tabang og trabaho na wala Ay gyapon. pulos ay. Padulungan lang. Bahala og dili gwapa siya basta kay buutan. Tama gid siya. Mao. Si Irvin man wala pa yung minion. Pero wa pa yung minyo sa Mutolola. Wa pala gyud Kani sa pala pangabata o pa. paminyo ay nan siya la. O kana. Sa Mandwala wala pa. Nangita pa lang. Si Nangita pa lang Mandwala. Pero kani siya la. Lungay na gid la. Si paminyo ay. Na Tol. kay magbason ra man yun mo ba? Naa karon mga batan-on nga amin magbason ra man kay lisod jud karon og way trabaho. Magsalig ka sa inyong ginikanan. Samantala ng pandemic lang no. Oo. Mas unahan yung kaugalingon lang, unahan ang pag-eskwela, di ba? Oo, unahon sa oy, kay maayo man jud nang magkaan kay trabaho. Nang ballpen o papel ra ay mahuwiran. Ang galing. Praso niya pandemic na ba? Yan, kapraso niya module lang. Focus niya po sa mga eskwela lang, no? Oo. Mas unahan, gina itong kaugalingon, atong future ang yung future na kaugmaon na to nila.
Mao. Salamat kayo sa mong tambag la. Oh, Thank maray you ako very tambag. much. Oh, basin po kung magkabuntis na mo, maipit mo, nawala na. Iya lang yun lang. Tol. Oh? Buntis daw. Tol. Ikaw na yung bahala ka na, Tol. Kaya ikaw may paminyo ay, Tol. Ako, Uli ka Tol, wala mas. pa mi, Siya Tol. may nalayog ka ng Siya rin ang karang siya nagkita. nalayog ka ng kon sa muhala ba ka ng Asa man po ni siya? diri ala lang. Si Bule? Kang ko ang kinit? Dil, ay, taga Sintan. Bula. Sintan. Oh. Pero siya ang layog ka ng balik question kasi muhala unsa tayo may question gani ka ng Kuan la, kung kapreya sa imo ang kanang murag kato. ang tayo la, sugtan mo babae kung may mga web sa iya ha. Imo ang anak ng babae. Tayo lang. Oh, sakto lang edad di man ta magpagbong kay anak man jud magminyo man. Tayo la, iyang edad niya kay 17 pa man niya, ang kay 18. Wala ba? Sugat ka. Og ako bata din eh. Yan ang Pareha sugat. ni kang kwine, dili ako kayo pagkatapos sa eskwela. Ah, Dili unsa day plano nimo day kanang minyo na kasaya. dili pa talaga. Dili pa day. Nga naman dahil mag-uyab lang isa manapos isa pag-eskwela. Pero kung mag-uyab lang, masugat ka. Oh. Dili I mean katong gusto Basta kay nimo dili isa ni mo unahon pag ukab ang libro. Kaya ini ukab sa libro og babuntis na. Itong gusto nimo kalula ganina unsa man to? Kuan la, kung wala pa sa saktong edad imong Partner. imong uyab. Ang ganito. Sugtan nimo maguyab-uyab na na. Kung imong Uyab, anak maglain. kung imong apo or anak kanang wala pa sa saktong edad maguyab-uyab na. Sugtan nimo. Amot Dili lang pa. ka kaning akong babayo pa may uyab. Kay Pero kung nauyab, sugtan nimo. dili bunog. Bunog. Kulata. Dili kulatahon sa mulaag og dili mo uli sa akong ingon nga uli. Oras. Oh, Oh. yun. Balik-balikan. Tama gyapon kayo no. Ano sa akong kayab la? Og mangulit tawag, mauyab ka mga edad lagi mga 23 pwede na. Hindi na magganyan. Wala ba, ititis para pero G's mo may edad na kauyab na nga. G's pa edad na kauyab na. Oh, nya Wala mga 3 years na siya waka uyab ya laba mo na yung kaproblemahan dugay siya Oh. wakabalik og uyab lang. Nga Sa naman, may kanang kuan mo tambag siya unsay kanang nakatapos na siya. wala pa Wala lang. ba? Wala pa na lang. Sa karon pila edad nimo Weekend, ron? college. Sa karon pila edad nimo? 18. 18 pa siya lang. Natapos sa isa, oy, 18 pa man di ay. Oh, yun lang. Okay ra man ang ulap Atong uyab lang na. matapos na mga, Oh. mabasta kay makahuman lang. Tama gid. Ora. Sa una, Dayla. Ang mga batanon sa una. Nalay sa mga bata nun sa una na. Na ang mga batanon sa una, lahi man mi sa unang mga batanon. Kaya ako sa na ibalan pagkatanon. lang, pag gunitan mo, paminyoon mo. Mahagkan mag Oh, mahagkan kasimana na, ang oh. humila kay buntis na kay wa man may sayod nga naa pa dailain sa ubos sa taas. Ngana di sa una laro. Yung mga ignorante sa una oy. Pero- Pag-isa na mo, buntis na. Adi sir po makuha ang babae ka ng kaslo na. Pagkagabi na sa Sabado pero Pero karon lang. kada maguna karon ato na sa kasagingan may maguna-una may mangita sa kuan uyab. May maghagit. Oh, uyahon. Sa una, Babae na mahadlok. mahagit la, pero sa una. Dili mga hadlok with laki. Mamisita. Ay, basta. Diya anak kay wa pa may kuryente sa una suga na imo inahan amahan. Mas protective kay mga babae sa una lalo kaysa karon lalo. Lagi. Kay kasagaran mga babae ron la ili kay kanang laag. Maunay ko ano nila lagi. Ang kada Sa mataron magtungog nga og sa cellphone. Sa Kanang mat- cellphone og ako pa'y mahibalo Sa og mataron cellphone. kanang kuan lang, Magtingog na maglaba ko ipuspos na ko largo. Adi sir Alas maglaba ipang off na. di na masugo la tungod Oh, na di mga na, ay. gadgets kanang mga cellphone. Na kami sa una, alas 4:30 man mata na kami kay sayo raman ang ako maamo mga ginikanan magguna sa kamutihan sa uma. Pero ang kani karon tag alas 10 na mumata kay unsaon sige mag-text anang cellphone man dugay kay matulog. Lisod kay mga bata nun Ligod kay. Mga kaya ay la salamat kay sa imong tambag sa mga la. Labi na sa mga bata nun nila. Salamat Salamat po. po kayo. Salamat kasi wala. Ang gusto ma shout out sa Team Dong at saka sa Team Tunog. Thank you, shout Yeah. out. Salamat kay kang Lola Windy. Winding. Salamat kay la. Salamat. Thank you very much. Salamat kanang ari mo.
Maura to among vlog mga katiktik. Naot nga malingaw mo. Amping mo diya kanunay. Bye-bye. God bless. Bye-bye. God bless.